Pastor Welny after graduation applied in Southern Mindanao Mission and worked as a layman in Banisilan, North Cotabato and Baisari Pinang, South Cotabato. Then for 8 years, he was called to serve in Upi, one of the mountainous areas in Maguindanao, serving mostly the Tadurais, a group of peace-loving people. He then took up his master's degree in public health. Pastor Welny is married to Gina, and together, they have 3 children. After being a hospital chaplain, district pastor and youth director, now favored by the Lord for greater work, our speaker tonight is the president of South Central Mindanao Mission, Pastor Welny Hilya Miado. Sa dili pa, magahimo tas pagampo. Ama na mong langit nun, salamat nga sa sunod na pod nga kayunan kami makaduol diya sa trono sa grasya. Salamat sa kaalam nga imong ihatag kanamo samtang kami magaisgot. Sa sunod na pod nga topiko nga kini makahatag kanamo pagpamalandong nga bisan pa kami masalaypon apan kung kami muduol kanimo. Abli ang imong mga kamot sa pagpasaylo alang kanamo aron kami mamahimong mga imong mga inanak nga may pagtuo, may pagsalig kanimo. Salamat nga ubanan kami karon gabi pinagis gawom sa belang espiritu amo mabatnan ang kalipay samtang kami magayusas pagtuon kaya mo gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So karong gabi, ang ato nga topiko, no, simple lang ni kayo ha, paghinulsol o pagsugid. Sa ato pa magaigsunan, ako gi-analyze kining duha ka mga pulong, paghinulsol o pagsugid. No? Sa ato pa kining duruha, dili gini siya mubulag. No? Kung sa English pa, these 2 words are inseparable. Sa ato pa mag-uban gid ni sila kay dili pwede nga magsugid ka nga dili ka maghinulsol, dili pud pwede nga maghinulsol ka lang nga dili ka magsugid. So dapat uban gid ni sila. May ara ako nga young people sa una sa didto pa ko sa uban nga dapit, no. Tulayo unang assignment. Mayroon may batanon kong kanang magpakasal. Siguro, along the way, mayroong problema sa kasal niya, hindi din problema sa magiging partner niya, kung hindi ay mayroong problema sa proseso, sige siyempre ang ating church ay mayroong rule, may balaod. So tingali, murag wala dito na sunod ang mga proseso, so nagka-problema. Hindi natuloy ang kasal sa Seventh-day Adventist Church. At yung kasal ay doon sa ikinasal sa mayor at doon sinuportahan ko rin siya. Doon pa rin ako. Pumunta ako. Pero parang mayroong galit yung babae, yung lalaki, kaibigan ko rin, walang problema. Pero parang nagalit siya. At umalis siya, mga kapatid, na mayroong galit sa akin. Hindi ko alam. Yun ay mga 2002 nangyari. And 2021, doon ako sa Jinsan, 2002, 2021, ilang taon yan, matagal. Mayroong tumawag sa akin, kapatid. At ang busis niya ay babae at Tagalog. Sabi niya, Pastor, magandang gabi, naalala mo pa ako, sabi niya. Sabi ko, hindi ko na maalala kung sino to. Sino ba to? Ako si Juan. Hindi ko lang i-mention yung pangalan niya. Sabi niya, Pastor, hinanap ko yung number mo. Kahit sino tanungin ko, para lang makita ang number mo. At maraming salamat. Nagpasalamat ako sa Panginoon. Nakita ko yung number mo. At ngayon tinawagan kita. Sabi ko, bakit? Ano yung problema? Sabi niya, Pastor,
ang kalagayan ko ngayon ay siguro hindi ako magtagal. Pero hinanap kita. Kahit man lang matawagan kita, makausap kita, dahil gusto kong maghingi ng sorry sa inyo. Dahil yun sa nangyari noon. Naalala pa yung nangyari noon, yung ako po ikinasal. Ay sabi ko, wala na yun. Yung naghiwalay tayo pagkatapos ng usapan natin, pinatawad na kita. Tapos na yun. Sabi niya, Pastor, hindi. Nakonsensya ako sa mga ginagawa ko, sa mga sinasabi ko sa iyo. So ngayon, tinawagan kita dahil gusto kong maghingi ng kapatawaran ng kasalanan ko sa iyo. Sabi niya, Pastor, please, patawad. Sabi ko, matagal na kitang pinatawad. Dahil kaibigan kita, kaibigan ko yung asawa mo, matagal na. Sabi niya, Pastor, maraming salamat. Siguro, simula ngayon, hindi ako magtagal. Pero maraming salamat dahil nakausap kita at pinatawad mo ako. Mga kapatid, after 1 week na nag-usap kami, tinawagan ako ng asawa niya at siya po ay namatay. So, kahit namatay siya, pero nami ang iyang pagpanaw, nami ang iyang pagkamatay, nganuman. Nag-istorya kami, ang bugat sa iyang kasing-kasing, sa paghinulsol, sa pagsugid, nga bisan pa, gingon ko na, gipasaylo ta na ka sa una pa. Okay, grabe gid, gitudlo-tudlo ko, mga kaigsunan. Pero, pasalamat kita. Nga diha na, sa katapusan nga ang sa iyang kinabuhi, nakahinumdum siya. So, mga kaigsunan, ang paghinulsol, ang pagsugid, dili gini siya magbulag. No? Gani, gingon diri, aron mo pasaylo ang sala, ang pangutana, unsa ang gikinahanglan. Ato nagisgutan ganiya. Pero ato diri basahon, sa unang Juan 1:9, gingon diri, apan kung isugid nato ang sa atong Dios ang atong mga sala, siya matarong ug matinumanon nga mupasaylo sa ato nga mga sala. So mga kaigsunan, pasalamat ta sa Ginoo nga bisan pa unsa ka bugat, unsa ka dako ang atong sala, apan kung atong isugid sa atong Ginoo, siya matarong nga mupasaylo sa ato nga mga kalapasan, mga kaigsunan. Ang pangutana karon, asa nato ni isugid? Isugid ba nato sa atong silingan? Isugid ba nato sa atong amigo, membros panimalay, kung natay sala sa Ginoo? Asa kuno isugid ni siya? Klaro kayo diri magkaigsunan na Salmo. Giingon diri, unya gisugid ko, ingon ni Salmista David, gisugid ko kanimo o Ginoo ang ako nga mga sala. Asa isugid, magkaigsunan? Isugid nato sa atong Ginoo. Kaya ang Ginoo dili na maritis, magkaigsunan. Okay, kung isugid nimo sa imong silingan, makaabot na dito sa pikas silingan. Isugid nimo sa imong amigo, makaabot na dito sa pikas amigo. Gani, ingon diri, gisugid ko kanimo sa Ginoo, o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Magkaigsunan, ang makapasaylo lang sa atong kalapasan, of course, namatay mga amigo, asawa, bana, kumusulti sa atong kalapasan, mupasaylo man na sila. But anyway, ang tiunay nga mupasaylo sa atong kalapasan, mga kaigsunan, walay lain, kung dili, ang ato nga Ginoo, mga kaigsunan, maugyod ang mupasaylo niini. Gani ang pangutana karong gabi, unsa man ang nagauban sa tinuod nga pagsugid? Atong tanawon, magkaigsunan, Proverbio 28:13 nagaingon diri, kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Uyaw day no? Kung ikaw di ay tabunan nimo ang imong sala, di nimo isugid, di nimo isulti, di nimo ihatag dito sa Ginoo,
Ingon diri kung imong tabun-tabunan, ingon diri dili di ay kamo uswag. So klaro mga kaigsunan nga dapat kung aduna tay sala ato gid isugid kana mga kaigsunan. Kay nga naman apan bisan kinsa nga mosugid og nagabiya kanina pod, no? Ang pagsugid o pagbiya, mga kaigsunan, kini dili gid ni siya magbulag. No? This is inseparable, mga kaigsunan. Kaning duha ka mga butang, ang pagsugid o pagbiya sa ato pa. O kining pagsugid o pagbiya, mauni ang gusto sa atong Ginoo nga nagsugid na ta. Ato nagisugid, gipangayuan nato kapasaylohan, unya nagbiya na ta. Sa ato pa, dili na nato utruhon kining salaa, mga kaigsuonan. Ang pangutana karon, alang kang kinsa, si Jesus miani sa pagtawag, sa paghinulsol, kinsa man ang gianihan ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan. Atong pangutanon, ang Biblia, mga kaigsuonan, Mateo, 9, versikulo 13, gingon diri, kay wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong kundili sa makasasala. Sa ato pa mga kaigsunan, si Kristo di ay nianhi diri sa kalibutan. Gihalad, nagpalansang dito sa krus. Nagpalansang dito sa krus mga kaigsunan. Gihalad ang iyang tibuok nga kinabuhi. Nag-agas ang dugo ni Kristo dito sa krus. Nianhi siya sa kalibutan, nagpakamatay. Ayahay unta siya, mga kaigsunan. Apa nagpakamatay siya? Tungod kanimo o kanako, ikaw nga masalaypon, ako nga masalaypon, si Kristo nianhi sa kalibutan. Gani, ang pangutana karon, unsa man ang magdala sa tawo ngadto sa paghinulsol? Unsa? Ato nitun-an, mga kaigsunan. Kung unsa ang magdala sa paghinulsol, gitamay mo ba ang kadagaya sa iyang pagkamapaungoron o pagkamapainantuson o pagkamapailubon? Grabe nga itong Ginoo, no? Wala ka ba masayod, no? Igsuon nga ang pagkamapuangoron sa Dios alang man sa pag-agda kanimo sa paghinulsol. Kita ang nakasala, kita ang masalaypon, kita ang nasayop, apan ang atong Ginoo nag-antos, nagpailob, mga kaigsunan, nahimo siya nga magpakamapaunguron, puanguron, maayo siya. He is very kind God, mga kaigsunan. Aron lang kita makaamgo nga kita maghinulsol sa atong mga sala. Sa ato pa biblically, kung ang isa ka tawo nakasala sa imo, ikaw nga nasad-an, ikaw ang muadto didto kaniya, kag ikaw ang mangayo kapasaylohan. Mao ni ang Ginoo. Wala ang Ginoo nakasala. Apan siya ang nag-antos, siya nagpilob dong. Sige na, balik na. Grabe ang grabe ang iyang pag-antos, grabe ang iyang pailob, mga kaigsunan. Gani, ang pangutana karong gabi, unsa man ang magauban sa paghinulsol? Tanawon nato. Unsa man ang kalangkuban ini, 1 Korinto City, 8 hangtod sa 10. Gingon diri, og karon, ingon ni Pablo, ako malipayon, dili tungod kay kamo nangaguol, kun dili tungod kay kamo naguol. Uban sa kaguol, nga nakapahinulsol kaninyo, og kay kamo mibati man sa Diyos nun nga kasubo. Sa diay mga kaigsunan, no? Mao din ni nakapaagat, no? Itong bagay ang nagdala sa atin na kita, mga kaigsunan, maghinulsol ang guol, ang kining Diyos nun nga kasubo, meaning ang pagbasol sa atong mga sala. Gani, mga kaigsunan, gingon diri, kay ang
mosangput sa paghinulsol, magaagak ngadto sa kaluwasan. Mga kaigsunan, ang kaluwasan di ay, no? Nabasi sa paghinulsol o sa atong pagtuo kay Kristo, mga kaigsunan. Gani, unsa ang gihimo ni Judas? Nakaibaluta nga si Judas usa ka traidor nga disipulo. Unsa iyang gihimo, mga kaigsunan? Iyang gibaligya si Kristo. Pila man 30 pieces of silver. Iyang gibaligya. Apan ingon dire, morning nindot, mensahe. This is good news sa kinabuhi ni Judas. Matthew 20 ingon dire, sa pagkakita ni Judas nga traidor. Grabe ka traidor. Nga si Kristo ilang patyon. Patyon si Kristo. Nakita ni Judas, gigapos na si Kristo, gidala na dito, gimuan ang krus, kay ibitayon sa dito sa krus. Nagbasol siya, o giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga Hudiyo. Uyaw, no? May gani, wala pa nagasto ni Judas. May gani, pag dawat ni Judas sa kwarta, wala na siya naglakaw, nagsugal-sugal, wala siya nag-shopping, no? O wala niya gipusta, bisag unsa dito. Naapaday ang kwarta, mga kaigsunan. O sa iyang pagkakita, kang Kristo nga siya na pagapatyon, gabitayon na dito sa cross. Uy, nagbasol si Judas. Ingon ni Judas, ako ibalik ang kwarta. Nagbasol ko. Iyang giuli, mga kaigsunan. Iyang giuli, ang salapi. Kaya nga naman, ingon diri, og sa mga pangulo, sa mga Hudiyo, iyang gihatag, gibalik ang salapi, og miingon siya kanila, nakasala ako. Mauni, mga kaigsunan, ang pagtug-an sa iyang sala, og iyang giangkon, ngayon niya, nakasala ako, Ginoo. Nakasala ako kanimo. Gani karon, nagbasol ako. Nagbasol ako. Og sa akong pagtugyan sa dugo, sa tao, nga walay sala. Imagine, nakonsensya siya, nga iyang gibaligya si Kristo, nga si Kristo, walay sala. Gani, mga kaigsunan, ang pangutana karon nga gabi, unsa man ang sangputanan, resulta sa matuod nga paghinulsol. Mga kapatid, ano ba yung resulta ng sangputanan? Kung tinuod ang ato nga paghinulsol, buhat tres, gingon dre, busa paghinulsol kamo, ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Sa ato pa, mga kaigsunan, kung maghinulsol ta, ang sangputanan di ay sa atong paghinulsol, papason sa Ginoo ang ato nga mga sala. Iya na, papaon, kalimtan, kalimutan ng Panginoon ang ating pagkakasala, mga kapatid. Kung ating isumbong lahat dyan sa Panginoon, ang ating mga pagkasasala. Mga kaigsunan, remember David. Si David is a well-known king. Si David, maayog yun nga tao. Grabe ang iyang calling as a king. He was anointed as a king. Pero si David, magkaigsunan, pareha kanimo o pareha sa ako nga masalaypon. Makasala. Adunay kaluyahon. Grabe. Grabe ang iyang pagplano, no? Sa kinabuhi ni Uriah, ngayang sinaligan nga sundalo, nga bana ni Bathsheba. To cut short, namatay si Uriah o iyang giremedyo si Bathsheba, mga kaigsunan. Dako kaayo nga sala at ubangan sa Ginoo, mga kaigsunan. Apan, nagbasol si David. Nagbakho si David. Iyang gipamalandungan, iyang gibasol, iyang gidibdib, mga kapatid, na si David ay nakasala siya sa Ginoo. Grabe ang iyang pagbasol. And according to the story, gipasaylo sa Ginoo si David.
Muadto ta diri sa prodigal son. Kaning batan-on nga lalaki, the youngest son, bugoy man gid ni. Hinoon kay balo man gid siya. Nga mga kabtangan sa mga ginikanan, aduna maginaybahin. Hinoon, maayo pod ang ginikanan kaysa wala pa siya namatay, iyang gibahin ang iyang kabtangan. Sa wala pa gibahin, naguna-una po ning iyang girsan, ingon niya, pa, kuwaon ko akong bahin. Siyempre, sa balaod, naginaybahin. So ang amahan, why problema? Sige dong, anay imong bahin. At timana imong bahin. Pero ang naghihimo sa prodigal son, ang iyang bahin sa lapi, tanan ng mga kabtangan, iyang gilakwat sa hangtod nga nahurot ang iyang kwarta. Sa mubo nga istorya, mga kaigsunan, nagantos ang mga batanon. Hayahay ang iyang kinabuhi diri sa iyang amahan. Bisag mutulog siya, the whole day, the whole night, walay problema. Pag mata niya, na mo pakaon, na mo gas plato, na mo pasulob sa iya, kay grabe ayahay ang iyang kinabuhi. Pero binimo, dito na siya, nagantos, and according to the story. This prodigal son, gingon dito, he came to himself. Nakaanggo siya. Ug sa diha nga nakaanggo siya, may decision siya, mubalik sa iyang amahan. Kay ingon niya sa akong amahan, dito, ayahay ang kinabuhi. Pero naghimo na siya glitani. Naghimo na siya gimemorize na iyang isulti. Pag abot siya ang amahan, ewan niya pa, mibalik ko diri sa imong sabakan. Apan, ayaw na isipa nga ako imong anak. Kay ako mo serbisyo sa imo, dili tungod imo kong anak, kung dili isipa ko nga imong sulugoon. Gimemorize niya. Galakaw sa magkaisun, gami-memorize siya sa ilang nito ni hangtod nga nagkita sila sa iyang amahan. Iya gisulti sa iyang amahan. Pero ingon sa amahan, nak, dili ko ka ako, ngaymoon kang sulugoon, kay ako kang anak. Ingon sa amahan, sa iyang sulugoon, dadadri ang sapot, isulob sa akong anak. Kaning bag-o kayo nga sapot, o kining sapot nagkahulugan, nga protektahan siya. This implies protection. Dadadri ang bago kayong sapatos. Oh. Ipasulob kaniya. O kining sapatos nagkahulugan nga ako imong amahan tagaan ka nagbago nga direksyon. Dadadri ang singsing kay suluban kag singsing. O kining singsing kani naghatag og kahulugan nga ikaw ako na. You are taken by your father. O gikan karon, dili na kamuhawa diri sa panimalay. Kay ako nakaprotektahan. Ako kana og ako kana tagaan og direksyon. Mga kaigsunan, ang prodigal son nagbasol o gipasaylo siya sa iyang amahan. Kamusta man si Pedro? Peter denied Jesus Christ 3 times. Ang sala ni Pedro, magkaigsunan, kung kitay mo balabalan si ana, daw dili na pwede pasayloon. Kabugoy ni Pedro, no? Pero magkaigsunan, nagbasol si Pedro. And according to the story, according sa komentary, sa kinabuhi ni Pedro, nga diha si Pedro nagbakho, grabe gyud tuman gyud iyang paghilak. Nagbasol siya nga siya nakasala. Nagsugid siya, nagbasol siya, unya nagbiya siya. And according to the commentary, God gave Peter an incentive, and that incentive is the power to heal the sick and to raise the dead. We know the story, mga kaigsunan. Mauna ang kinabuhi ni Pedro. Usahay, mga higala, mga kaigsunan, dili na taon-taang ngayon. Apan pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa gahom sa Ginoo, nahimo tang angayan at ubangan sa Ginoo. Kamusta man ang mga katauhan sa Nineveh? The Ninevites people, when Jonah preached the good news in Nineveh, according to the story, the king o ang mga tao dito, they were converted by the message of Jonah. O ang mensahe nagaingon dito, nagsulob sila anang saklot
o kanang saklot, mga kaigsunan, made of goat hair. Ingon dito sa komentary, katong saklot, lisod kayo na. Dili to komportable ang mga Ninevites nga mosulob ato, bugat. Dili siya komportable. Pero ilang gisulob, ilang gipugos sa pagsulob. Kaya nga naman, mauto ang ilanan nga sila nagbasol o sila naghinulsol sa ilang mga sala. Mauni, naabot sa ila ang kaluwasan o sila nakonverter o sila nag-alagad sa Ginoo. Kamusta man si Manasi, magkaigsunan? Si Manasi nahimo nga king of Israel sa edad nga 12 anyos. And according to the Bible, Manasi reigned Israel within 55 years. Grabe, no? Hindi basta-basta ang paghari ni Manasi. Upon within 55 years, didto, mga igsunan, nabali ang utok sa maong hari. Nga unta, maayo ang iyang gihimo, maayo ang background sa iyang amahan nga si Sikaya. Apan, ang mga Baal, ang mga ribulto dito, nga gintumba sa iyang amahan nga si Sikaya. Iyang gipatindog pag-usab. Iyang gipabarog, o iyang gialagad. Gikumand ang mga tao, nga alagaron ang maong ribulto. Nagsimba si Manasi sa Baal God. Gani magkaigsunan, according to the story, ang Ginoo nagtugot nga makongker ang Israel by the Assyrian armies. Kag isa si Manasi nga gidakop, gigapos. Kag sa didto, depressed kayo si Manasi, mga kaigsunan. Kag didto siya nakaamgo. Kag nakahinumdum sa Ginoo. Nagampo sa Ginoo. Nagbasol siya sa Ginoo. Nangayo sa kapasayloan sa iyang sala didto sa Ginoo. And according to the story, ang Ginoo nagpasaylo sa iyang mga sala. Mga kaigsunan, karon nga gabi, kung asa man ka, karon, napamutang diya sa imong balay, diya sa simbahan, ug asa nga dapit, ako kang yun nga mubarog ka sa imong lingkuranan. Atong ipakita, mga kaigsunan, nga sa atong pagbarog karon, kita nagbasol sa atong kinabuhi, nga bisan may kalapasan kita, apan nagbasol ta, kay nangayo ta sa kapasayluhan sa ato nga mga sala. Atong usahan, mga kaigsunan. Muduol ta sa Ginoo. Muduol ako kaniya. Atong basahon sabay. Kung asa man kamo karon, atong basahon sabay. Muduol ako kaniya sa paghinulsol ug musalig nga iyang kalimtan ang tanan nakong mga sala. Mga kaigsunan, salamat nga karong gabi kita managiusa alang sa pagduol sa atong Ginoo, sa paghinulsol sa atong mga sala, nga pwede palang dili na mapasaylo, apan pasalamat kita sa gugma sa atong Ginoo, nga gipasaylo ta sa atong mga sala, gikalimtan niya ang atong mga sala, gipapas niya ang ato nga mga sala. Daghang salamat sa inyong pagbarog. Daghang salamat nga kita karon, nakaamgo nga kita masalaypon. O gikan karon, mga kaigsunan, kita, mularga, mupanaw, mupadayon ta sa atong Kristohanon nga panaw, nga wala na gyud ta sang sala. Dili na gyud ta magpakasala, maghinulsol ta, ug mubiya na gyud ta sa pagpakasala. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Maghimo kita sa pagampo. Ginoong Dios, salamat sa imong gahom pinaagi sa gahom sa Balaang Espiritu. Nga bisan pa kami masalaypon, apan imo kami gipasaylo gikan sa pinalidad sa sala. Salamat nga kami nakaangkon sa kaluwasan. Og salamat nga imo kami gilig-on sa among pagsalig, among pagtuo, samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik. Aron sa imong pagpadayag nining kalibutan, kaming tanan makapuyo na dito sa langit. Kaming tanan nga mga pinasaylo, kaming tanan nga mga kasala nga pinasaylo, og imo gihatagan sa imong grasya ug kaluwasan, magkinabuhi nang walay katapusan dito sa langit. Kaya mo gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo nga manluwas. Amen.